Si Sky ang batang buluyagon. Si Sky usa ka batang buluyagon. Dili siya mopatuo sa iyang mama, kanunay lang siyang gapabuyag. Usa ka adlaw ana naay nalatak nga tuko. Giingnan siya sa iyang mama nga dili pa hilabtan ang tuko. Apan sa iyang pagkabalingagan, iya kining gihilabtan. Tungod sa iyang pagkahilabtanon, gipaak siya sa maong tuko. Nihilak si Sky ug iyang gitawag ang iyang mama. Gidali dayon siya tambal sa iyang mama ug gidala sa ospital. Gi-injeksyonan dayon si Sky sa nurse pag-abot nila didto. Sukad adto, patuon na si Sky ug buyagon siya sa iyang mama. Dili na siya magpabuyag.